Asa mo mudong? Asa mo mudong kamong duha? Kau go back mo atong bay ka. Go back, go back. Hoy! Sleeper man ang Cleo. No. Oh, nabaylo. Ato yung mga orange. Color orange na imo ha. Oh, give na Cleo. Ikaw ga. Buot kay suot anak Cleo. Very good Cleo. Asa mo ka padong rap-rap? Ha? Yeah, fish me. Kau dong mo ito mami ninjo ka. No. Dong mo itong mama. No. Cleo. Hey Cleo. Go to your mommy. No. Say no. Kapariho raman mo. Uy, tisoy. Kapariho raman yung duwa, oh. Kau, go back mo tong house, kau. Balik mo tong bay. No, balik. Cleo. Go back house. No. Kalatang, no. Murag nabuhi ra jud taning kalibutan na kay para mamadlong og pag-umangkon, chare. So anyway, maadjong adlaw ninyong tanan. So karon is magluto kog mga cassava recipe pero magama sa kog halo-halo kay labong nani ang mga pag-umangkon. Lami mong guni maghalo-halo tangan ay magsalo-salo mo nang gitawag siya halo-halo, di ba? So muna karon ka prepare sa ko sa iyang mga ingredients so a day before kay para ini kaugma aw analin ni si Zang kanang pang sliceon. So ga-prepare na ko sa mga gulaman nga two colors, dalandan si tawag ana kanang si tawag anang color green ang nakalimot ko. Si tawag ganito ana pandan og katong red. Unsa ga-prepare pug ko og dalandan na noon. Aslom din atong gulaman sa ga-prepare pug ko og kanang leche flan kay halo-halo gani dapat naa jud siya leche flan. Ang nakuangan ra jud ani nidza is ubi jam. So ibutang sa dato na og ref. So pagkaugma ana, so mag-harvest ako og kanang bulanghoy kay mo man atong main character karon siya man ang bida sa ato ang for today's episode. Hoy. Uy, ngako kaayo. Anyway, before nato sugdan nato mga orimo, so welcome back to my channel di ay salamat sa mo sa pagsubaybay. Unsa ayaw po mo kalimot og subscribe kay majority of the viewers ra ba kay wa nang subscribe. Pang subscribe pud mo palihog lang. Okay, first recipe nga posible nga mabuhat nato sa bulanghoy or cassava is simply dungagon ra jud siya. Itunlo nimo siya sa latik or itunlo nimo sa ginamos. Pero karon itunlo ra namo ni siya sa latik mo nang gipakagod nos mama. Kay piang mo gud bukton jud murag di na jud nimo laban jud og mga kagud-kaguranay. Unsa karon gibutang ra nang kinumot ni mga tunuan na unsa while galatik ko ga-prepare na pod ko sa mga ingredients halo-halo kay maghalo-halo ang puta karong adlaw no. So kani ang halo-halo is refreshing fruits halo-halo ni sa subot pasabot fresh fruits ra jud ang gamit kay every time pag mukaon jud ko og kanang halo-halo ganahan jud ko halo-halo pero pag mupalit gan ko halo-halo ipang tuthod jud na ng mga beans kay di jud ko ganahan kay gahi munang karon nga nakahigayon ko nga nagamag halo-halo prutas ra jud dita na as in like organic, walang halong chemical, diba? So, watermelon, dragon fruit, unsa mangga nga hinog, unya saging nga hinog, no? So, nagamit ko ani og kanang tundan nga saging ang gigamit kay ganahan mong kog tundan unsa na pa jud other types of kanang dragon fruit unsa magbutang puta og kanang nangka. So ani siya pangbutangin nag mga sweetin nga pangbutangan pa nimo kamay nga tamis naman na siya so natural sweet ra jud tong gamit karon. Unsa katong gigama na to gahapon nga gulaman.
Sumura jud na ato mga ingredients. Unsa gagama day pug ko, di ba, og leche flan. Ang nakuangan ra jud ani is ubi jam, kay wa man ko kagama gud og ubi, kay wa ko nakita ang ubi jud. Bawog asag ubi rong panahon na, di pa man gud December ron. Manang wa jud ko kagamag ubi jam. Sumura jud ni ato ang ingredients, very refreshing jud ni siya. So butangan rin mo siya og ice, mazug kay na po may crusher. So anytime ra jud mi pwede makagamag og halo niya. Very easy pa jud nga klase ng halo kay kanang pang sliceon ra nimo kay prutas man sidza, di ba? Unya butangan ra nimo og ubi ice cream on top, unya butangan nimo og stick o mo na gitawag na tong refreshing fruits halo-halo. Anyway, katong nyawang gidungag nga bulanghoy hagbayran lang gikit-kit while ga-slice pa lang kung halo-halo. O di ba? Mo ni halo-halo, salo-salo jud, charis. So pagkaugma na nagpabanggod ko bulanghoy sa merkado kay para di na ta magbanggod-banggod kay magsuman bulanghoy man ta karon. So dili mong gud lalim ni magbanggod ta og kanang bulanghoy. Aw sayon ra man magbangog bulanghoy. Ang dili sayon kaning mabanggurag apil ni atong tudlo kay lahi mo guning simod og kanang bangguran og bulanghoy kay murag busikad mo gud ang simod ana. So masipyat lang kagamay aw paksnit jud apil na imong tudlo. Unsa ning palit na lang po ko og lubi gipabanggod na lang po og apil kay para mausa na natong trabaho na to ani kay kani manggong magluto tag kanang bulanghoy recipe daghan sa mo jung kuti human og banggod kumutan pa nimo. So dugay sa mo jud langan sa mo jud magamag bulanghoy. It takes a lot of time and effort and hard works and sweat, charis, diba? So first thing first nga buhaton na to ani is kinahanglan jud natog nuog nga hinlo kay kumutan man nato ni. So nangutana kung naba mo'y pangpapuga kay ipuga na lang punog apil ning bulanghoy pero wa man sumurag magantos taning dapita. So awara na siyang gigamitan ang nagpanzo nga uhayo good morning man siguro na siya. Uhayo good morning, uhayo gozaimasu nga panzo man siguro na siya. So nagkumot ra mig duha ang igsuon ani asumura gahiwi-hiwi jud ni ang kasiwangan ani kumumot kay grabe jud ni magkumot og bulanghoy. Makadumdum ko sa una pag magsumang bulanghoy si mapatuya-tuyaon ra jud mi. Asi murag nag-enjoy ra man pud mi pero karon nagagama ko bulanghoy murag arang seryoso sa mo jud kay liman mo ka manggihiwi niya mo mga simod pag magkumot na aning bulanghoy. Unsa sunod ani kanina pong lubi atong kumutan so walang katapos ang kumot no kay gikumot-kumot guna siya. Unya karon kani abot man ni siya og mga 3 ka kilo nga bulanghoy so mga 3 baso pod ang gikamay ani. So gimix-mix na siya kay para makamayan jud unsa gradually nga ibutang lang nimo ang tuno kay para dili jud ingon ba nga ma-overuse ang tuno, charis. No so hantod nga makita nimo ang consistency nga ganahan nimo nya gibutang ra po ang bad zone so lami jud tong in between sa gahi ug in between sa humo kaning awa kay murag nang lapas ni siya pero okay na madadara man po na siya. So gradually ra nung gibutang ang tuno hantod nga makita nimo nga murag okay na ni pero okay na ni noho kay naman koy ngipon pero wa kay ngipon dungagi pa tog tuno kay para mas muhumok para mas moist gid ang imuhang suman bulanghoy. No nya sunod nga buhaton nato ani is ato ni siyang lukuton sa dahog saging. So ganiha nga ning dong ko og kanang merkado gitugo na nos mamagmako ay kudan og kanang saging naman ko ay kudahan og kanang dahog saging kay murag malangan jud mi ani madyo gani kay nakakuha siya kay ndong ko kog merkado Carmen kay bilar man unta ko unsa ning diretso na lang po ko og Carmen kay jamo lagi mo galing lagi madyo gyud pud nga gisugo nos mama nga pagkuha og kanang dahog saging. Tapos lukot ra lukot tungan ang kuan are unsa gituluan pa ni ang manghod kay aron po makapanindan ni siya suman pohon. So sa una manggod hilig man ko mag-observe sumo nang murag natural na siyang nahibaw-an ba ja kani siya kay di man hilig mag-observe. Parang karon ba ni siya na observe so ipakita unjo ang close up sa paglukot sa bulanghoy no. So ilingin-lingin nimo ana unsa ibutan mo skill niya lukot-lukot trabaho di no ma-explain og unsaon siya pagbuhat basta murag ma-feel ra nimo nga murag tama-tama na to. Ja kay bulanghoy man na siya dili siya pinaguot nga paglukot kanang luagan nimo siya kay mutubo pa man ni. Nya karon gibutang si mama og bani ana kay para dili sa mutapot sa sampot ang kuan kay ug maiti dili masunog no. So gibutang na nagitubigan na siya namon ta mi steamer pagkatong steamer na ho kay di mo gusto pang kahoy so basig malanay ang iyang hawiranan so nang kaldero na lang mong gigamit gibutangan na lang siya og bani so para mo siya ga-steam unsa naluto na so nagabian jud ko kay syempre hapon na mo ko naka-start kay kanila ging nalangan ko sa pagpagaling kay nangita pa ko galingan so mo nang nagabian jud atong bulanghoy nato pero okay ra po ni siya kay awa man po ni siyang ipangapi unsa umang buntag sakto pud mo kay nigmatanhon anak koy bulanghoy di ba nya pag human ana nang hatag di pugos ang silingan ani kay daghan ra mong gud mi nya pila ra man mi mangaon aning bay tulo ra man sila mi kabuok aning bay upat so
So di pa jud mihilig kaon so parang gitagaan na naman po ang silingan no ani. Kani silingan, uy, sa maning silingan man tag nay white lady ni katagbo. Di ba? Sa karon pagkaugmaan na, aw mo na pa ang gipangapi. O sakto jamo, imura na siyang init-inito no. Ibutang nimo na og gusto kag di madawt, ibutang nimo freezer pagahion nimo sa i-steam nimo or microwave ba nimo or instant na kay sumanbulang hoy. Unsa karon ako na pong katandim og kumot si papa na pod kay magama lagi ko og kabkab karon sa kinahanglan man ni siya kumutan kay based sa awang research toxic manggod ang bulanghoy. So makahilo jud ni sa kinahanglan kuno sa kumutan yun dapat ba luto jud po ni siya og tarong. So first thing first nga buhaton nato sa kabkab no, sa kabkab na pod ni. Gikumutan ni Sidza, nya gi-separate no kay iputo no tong pikas nya kaning pikas awara po na siyang gitubigan, gikumot na gani tubigan pa jud no, labad kaayo. Nya pagkahuman na nagpabukaw ko og tubig, nya katong gitubigan no nga bulangoy, awan na siyang gi-flat-flat sa dahog saging kay antud sa makaya jud mo nga pinakanipis jud ug na jud kay mabuhat nga pinakanipis ikaw na jud ang the best no. Kay grabe jud lisod jud mo magpanipis jud og kana magama og kanang tawag aning kaning kabkab o baga na ning nabuhat nahon di pa ni siya nipis pero mura jud ni makaya namo nya pagkahuman namo og gilunod to sa gabukaw-bukaw nga tubig unya gipato unya gibuwad no. So while gagama mi among gisunod og kanang gilunod sa gabukaw-bukaw nga tubig, dapat gabukaw-bukaw nga tubig no kay arong dili mga tangtang imong bulanghoy nga gipamutang kay para iniglunod nimo sa tubig maluto siya dayon may lam nagmaluto kay mo mo clear man siya. Nya pagkahuman ana is magluto na pugog puto bulanghoy. So katong divide nga gigamit no gibutangan ra nun ni sa og kanang kamay, gibutangan no og kanang lubi nga kanang kinagod. Unsa gibutang na siya sa hulmahan nga naay kamay lami unta pud na og kanang kinugay kay para murag mas attractive ang color pero okay ram po na sa pareho ra na silang katam-ison. So nag-steam ra siya unya kani kasagaran bulanghoy jud no mga 1 hour jud kasagaran ang luto ani kay para sure jud nga luto kay para di jud ta ingon ta nga mo ig-ik tadtaod jaris di ba. Unya gikapihan wala na natay pang snacks no murag bulanghoy for 2 days 1 week jud ta karong panahon na. Unsa pagkaugma na pud ana magbulanghoy na pud ta. Pero murag namon koy nakit-an nga saging aw sakto jamo ni kay labong wa pa ko naniudto kay bulanghoy imong saligan aw unsa pa jud ta makakaon. No so gidungag ra na sa kay gahapon manggod ga puto bulanghoy ta kay katong gigama na to nga kabkab di pa mo to siya makaon na to gahapon kay gabuwad pa mo to sa og tibok adlaw war tibok adlaw gani katunga ra. So dili pa jud to siya fully dried. So awa siyang gi-continue og buwad karon. So ga-prepare na lang pug ko og kanang paralatik. So gabanggod na jud ko og lubi ani kay wala mo gus papa og mama ani napon nila gigamit ang sakyanan so di ko kalakaw so muraga kuan jud ko naning kamot na lang kung makabunot og lubi nakabunot pa man day pod unsa nakakagod pa man day pod kay napiang mo ni pikas no nga bukton kani pa jung right no nga moy kusog pero nakalaban pa man day pod sa paghuman ana saktong humanog kagod aw gibirahan na po no dazo ning saging gitulo no og kanang ginamos so wa jud makalupig aning saging ginamos basin pag unsa pa na siya chicken fillet with cook float na wa ra jud nang saging with ginamos wow di ba sa paghuman na mo pangaon kay mo to siya ang paniudto ra no so kanina pong kabkab atong gibirahan so makita ninyo ana dried na jud sa mo ang kabkab so muni siya ang porma sa kuan siya sa sin jud ni siya gibuwad ni papa asa ra gi-oven arang inita go sa mo tong sin so muna nakadindot pag sa sin nimo ibuwad kay murag double cook jud ang hitabo na upper og lower niya pagkahuman na nagikuha ra ag kanang dahon unsa gipirito na siya sa init sa init nga oil no so medium high ra ni si Zano unsa imura na siyang birahon binaton ra nimo sa kay para dili murag unsi tawag ana mukulubot bitaw siya kay murag mubukad man guna sa inig kanang luto nimo nya while nagluto ta ana nagbutang lang pud ta ari og kanang latik kay kaning kabkab nato useless na siya pag way latik so dapat nay latik so ga butang ra ko na og kinugay og kamay kay mas attractive man gud pag magbutang jud kag kinugay lahi ra man jud pud og kinugay jud mo gamiton pag maglatik ka so nahuman na natong kabkab so dali ra jud ang kabkab ang proseso ra jud din siya ang dugay no ana
So another day, another recipe na sad para sa bulanghoy. So muna jud ni siya ang pinakalas sa recipe nato sa bulanghoy. Actually daghan man sa mo jud pwede nimong maluto sa bulanghoy, pero kani sa ang more mga top of the list ng mga gipang crave no. So una pong lutuon karon is gitawag nato ni siyang kasaba fritters or mas known ni siya sa amo nga galang-galang. Daghan kay mga tawag animan. So first nga gibuhat nato ani is ato rang gibanggod og kanang magko murag para bangguran na siya og kapadyas. Yawar po siyang gistuwayan og luto kung bas effective ba natong research nato ani kay wa pa jud ko kagama ani sa una. So karon pa ko kagama ani pero nakakaon ako ani. So nangita jud ko pamaagi unsa ano ni siya pagluto kay gakaon-kaon ra ko ani sa una yaw kabog kung saon. So first is gibutangan na siya og kamay. Wala siya pugi-ha, gibanggod na rin ni siya. Unya gibutang cornstarch nya gimix mix. Ayaw lang pud i-overmix kay purang magtubig siya pag ma-overmix nimo. Unya gilapad ra na siya sa ato ang tawag aning luwag. Unya giluto na siya sa oil nga di mahimabaw ra jud nga oil ha kanang sakto ra jud pud nga murar mutupong ra pud sa imuhang kanipson sa imuhang galang-galang kay galang-galang may tawag na mo ani. Unya bali-bali yun magsige jud kag bali-bali kay para maluto jud siya og mo crispy. No so manang naluto na grabe sayon ra jud mo sa tanang giluto mo ni pinakasayon. Og kani pong las og kaning latik mo ni mga sayon. Ang sayon nasa pinakalas. And that's it. This is Miss Cynthia.